Mandawi City LGU nakahanay na sa ilang protocol taliwa ning hulga sa sakit nga Mpox. Kay numduman nga sa miaging simana gikumpirmar sa City Health Officer nga adunay suspected case sa Mpox. Dihang may nagpa-check nga pasyente nga nagpakita sa sintomas. Gipasabot sa City Hall, hayan ma-reactivate na ang ilang mga systems ug proseso susama sa naimplementar ni atong panahon sa COVID-19. Naglakip ni ini ang patient management, data management ug uban pang mga aspeto. Ang mga adunay gidudahang kaso sa Mpox, gimanduan usab nga mag-isolate. Apan gipasalig sa dakbayan, adunay tabang o lockdown kit usab nga ipanghatag sa pasyente kung mapaubos ni ini. Ang ato ang kanang data management na apamanggihapon, ang ato mga experience nga mga kanang infectious disease, mga contact tracers na paghihapon ta. So it's a matter of activating it na sa gingon pa ni Doc, no, we have in place naman ani niya.